Oy, sot, may ngapon. Ay, Jod, may hapon Jod. Wala may kinasulod og trabaho li. Wala mo dito. Wala ko ni Jote Jod kay nakoy di pa design sa kumbalay ba. Gani. Swimming pool na ko, di pa designan din ako. Batay na yung swimming pool, no? Okay mo kay tubig. Lagi Jod, ako lang gay nang gipaligo-ligo ag baki mo nang ni kuan-kuan ng tubig. Nya sa taang tubig nga pati mo kinalubuga. Lagi saan ni si paring badong nga. To, dire na ligo. Gikan sila dito magkalot og tampatam na ng kamuti dire mo nun mga ligo na liguman di. Tanawa ang tubig pati ng laguma. Bale ni si paring badong lagi. Salan man di ay banto pre malubog kay ora man gula sa ligo-ligo gurog nga pilak semana. May nana Jod. Jod. And then kisa po nang tuwa na. Muna yung kwan. Oh, wala si paring badong. Taong lawas o itom. Pero ko sa tubig. Matay labong naman kayong kumutinhan lagi da. Wala lagi paring Jod kay Canada na kanang gipa kalot nilang paring badong da. Padungagan ako nagkamuti diha para mo ana dre mukatay. Sumana din dre sa swimming pool. Kamuti. Panghatag bayag mangalot ka ng kamuti ni diha kay lami ba kay kaon kamuti ron kay dugay-dugay na po wala kaon kamuti. Siyempre. Pare gud ta. Ikaw kuha diha kay ikaw may mangayo. Pero og ako yung pakuha tag 20 kilo. Ay bale po kasot. Asa man tong pagkamigo ako mo yung pakaluton. Di na lang tika pakaluton dyan. Itor na lang ka na ako sa kumbalay. Sige, sot. Muna si paring badong, paring Jod. So kayo mo kalot diha. Pero kini yung gikalot, patamnan ako yung kamuti. Muna yung ligod. Dos yung pool na nilagom. At tayo yung kamote resort na kay dagko mo kay dagko mo kay bangag. Hybrid resort no. Orbida. Mulang. Gikan ni Afrika. Ay, pre. Itor ka na ko pa. Napa dre. Napa o. Dako na lang kalot. Ay kadyot lang pre baginina pre ako may anom ni mo repre. Matay daghan gid kay gipakalot para magtanam og sa imong kamote resort no. Tulo diri upat lagi dai. Pat na sila. Kaya ang kamuting tanong mo na. Muron po ka na kag baril. Alupig. Kuda yung Pinoy. Kini nga diha diri mo po dai. Kana dia kita kanang mga iriha dia kanang mga yuta dia. Kat Imo po na. ay di na ako Samo na silingan. Kini mga bangaga kamote ri gyapon ito naman eh. Kamuti gapon. Ay salang Ubay na gid. 1 2 3 4. Kamuti gapon na. Ubay na 5 na ka bangag. Yamat ting kamutihan ni. Mahal guro ka ni ba? Mahal gid kay gikan ni Afrika imported. Exaso. Sige sa amo to sa ta. Lah. Ora gid, sumo gina. Pura magdako kay problema sa ti. Ginoktok ug maayo. May pa imong dulon kaya ako sanang taon ng mga tao na kung di pa kalot ang paratamnan sa kamuti. Sige sot. Ako sang dulon. Sige. Sige po Jod. Usa mo. Boss. Oy, Jod. Unsa Ano ka? boss nga wala mag problemado kay ka boss. Lagi? Lingkod sa. Okay, salamat. Saan magagikan? Are kay nangita ko ni bansa to di duty ba sa? Naamto dia kanina, nagtuyok-tuyok. Lagi kay nagpakuha na kita yung mga kamote ring hybrid gikan og Afrika. Mga nayahang kalingaw niya. Sigun saray, na. Patano ko kamuti nga, wala kadakag. Nani, manaw na kadakag yung kamuti. Tanom dia. So muri yang boss, yang si kamote. Okay, mo na siya hulmahan sa kamuti. Para di malata ba isulod ning kamuti, isulod dire. Ay itambog dito sa mga bangag. Mga nang laglong kinagbangag, kabantay ka nalang ibangagan dia. Mo na siya isudlan sa kamuti. Then isulod na sa tax-tax sa kabangag. Daghan mo na. Mo na siya hulmahan sa kamuti yun. Kining hawa sa kamuti ana po, ning harvest na siya. Kay iya po nang ibaligya sa Amerika kay himuon na siyang kuan god kamutikyo. So mo na siya nga gituyo naglingi na kay ining harvest sa kamuti pohon na i-export man na sa kuan Amerika, himuon na siyang kamutikyo. So mo na siyang importante gyud nga himuon sa ginani nga hulmahan. Para ining hawas pud pohon, lingi na siya daan. Tabas-tabason na nan siya og pina-plat ba ana ba? Plat siya na inani ra pud siya na yung kamutikyo tug-tugon nila siya para nami siya kanon. Kahit pa ato boss. Murag maguladon mo kay kaganiya boss. Dako na ikaw problema lagi jud.
Unsa ba ang problema dai boss? Bahin man ni sa ako agong damgo gud gabi go jud. Unsa ba na boss? Nagdamgo ko gabi jud. Dayon mao lagi nga kauban ako ang damgo kauban ako ang 50 ka contestant sa kwan ba? Miss Universe ba? Ah, ya. Oh, unsa may suot nila? Nagpanty sila og nagbra ato, nagpanty gid sila og nagbra. Ah, kaayo ba ana? Kayo unsa gud nakaayo anak god? Anong di man maayo boss nga? Gapantir na sila. Dayon gabra pa gid. Sexy ba kayo to? Ya, wala, dili pa gid maayo. Unsa may nakaayo anak jud nga sa 50 ka contestant for Miss Universe. Ika 51 ko. Nga ako pa gining daog.